Uy, kanang kuy. Nakay kwarta dira kuy. Nasa kadagandagan mong pangutana suwa ka na radyowa. Asa itong gikawat ni mo na sinsilyo ka kuya kuy? Nangawat pabaday ko nga wala naman yung pisal na ko ka Lord. Oy, bad manggod na. Di ba Illuminati mga kuy? Di ba ka mo tuog mga lord? Illuminati. Aluminum man ang mga ingana. Si aluminum kuy. Aluminum gold katong nay triangle ba nga color gold tapos naimuta sa tunga. Okay na akong pasabot kuy. Illuminati man na. Mo gani no, pero dili ko ingana kay pangkarang tao man na. Karang tao di ka na. Sabay raman tagi panganak. Nauna magkong anak si Mua, 42 katuig katong agwat, oy. Mo di gibungot na na mo suwang. Takaraon, normal ramang ko na kay sign of aging ba? Nga pa'y ato ko'y ba? Di ba kailan kang jib-jib no? Kalila, oy, katunguho. Katunguho. Nagilibre ko ato niya pagkaon ng agi ko. Wala mo ka nilaag, mangod ka. Wala laina ninyo, oy, wala man mo nang libre sa ako. Wala man ka na inon ka malaag ka. Kami na lang lapit-pat ni jib-jib. Pantay lang to si jib-jib sa ko, makikano ko, tinlon na ko to sa iyang gilibre sa inyo ha. May pagkabut-buot. Hello, wala na palibag si jib-jib ko'y. Wala si jib-jib gini, oh. Wala, ano ba na yung gidala kuya? Kusog lagi na mo hangin ko'y. Siguro nanay sabad ba? Jib! Ay, yan. Ay, aliragad. Tunda ko nang gidala mo ba? Mawir siguro na. Ay, amo, aning nga. Ay, Aday, oy. Saday ko ay buho ng agi ni mo patanaw ko na bi. Ayaw, maguba ni bango na may palit mama siya o ah. Laog kayo, gabongi rang agi ang bida. Lagi, bango pa ni ang uwa mama. Tanaw man ako, di ba na gubaon? Naot man ang malong. Laog kayo. Naot man ang malong gamit ani. uy, Jib, pahiram po, Jib. Nang salig man ka dato kay mo, di na ka pahiram. Pahiram? Masam ang ulula ni. Masa? Imulula na maligyang mani. Anak ko, masang kasabaan o ni Lula ani. Kasamo kasabaan kasi mo Lola. Pero ayaw kay palabig pangusog mo istorya ba kay mulagsik imulaway. Mungol mo, angon ika kasabot. Uy, Jib, pahilma po na si Jikoy. Jib, wala ka ba siya kadising ana? Ako po na po kadising, pahilma po me. Bitaw, galaog-laog. Di man kapahiram ana mo, bini, uso sa Facebook. Mo gani no trending gani no mo nang gipalitan ang mama ni Abron be kung mama no. Niingon si Lula sa ua. Di daw pera kay masing mangumba. Masa Jib, imong Lola nagumba. Tara mga unta. Mangumba ma. Tara ko gigutom pud be ko nagumba daw yang Lula. Basta humba. Ano baon mo mangumba ma'am. Ano ba madaot? Maguba rin lisoda ning nguho. Oy, di man salta kasabot kuya. Right ka malaka kinaman tayo nga na sa balay. Nana. Nas, kaan na to. Kuha ako rin kuha, diri ra ka. Sige, pabuton ta kakoy. Pirma ko to ha. Lagi. Sige. Bot ninyo. Mahal ka ni O, di mo kabalik ani. Oy, nagtuok ang gulamingan na daro. Gusto kinigangin oy, palit kaluluwa naman eh. Nalindutan ako eh. Uy! Nagpanyag kayo ni. Namyot na ni ko eh. Hindi ko eh, kadakuan niya ko. Napay ko. 1, 2, 3. Pag-anan mo anib. Gusto kayo ni Murag Bagyo. Sindan number 4. Kusugan ni anak ko eh. Kamyot ako eh. Magilaong kasi mo kagamay. Anak kanya ko. Dako kayo. Kamyot ka. Wala ka koy. Patay ka na. Mo nagikuha. Electric pan ba yan ang Lula? Ayun nagsaba. Nag-aircon sa dito kanira to Gusto kayo. Walang alimuotoy. Murag galigo. Sige na ko eh. Kamyot ako eh. Kamyot ka para manjadi. Ayaw makikigang kayo. Hindi na ko yun. Gusto kayo hangin. Gusto niyo kakambyo? Gusto niyo kakambyo? Kamyot na. Kamyot na. Kamyot na. Sige na. Tara. Imuana. Ayos siya ni oy. Gusto kayo hangin, way. Hindi, ato sa amin ha. Sige, oy. Tara kuya, pasi na ta kuya. Ako ko, salamat, adik ko ya. Suga ko ng hangin, uy. Pero, asa bang umatikon, adik? Kapoy, mangayo masing anak sa manual, manyaw ni.